problema si Gail. Mo ditong options. Mo stay siya sa or dito na sila magpuy sa kuan, Singapore. Unsa may options ang pangandoy sa lalaki or ang pangandoy sa babae? Kinsa may nagmahal gyud og tinuod anay. Si Gail nga grabe og sacrifices mo pa imo adto didto. O si Art nga grabe og una-una sa ilang future nga ma-okay na ang silang tanan. Kung ikaw si Gail, kinsa man unsa may kuan option nimo? I mean, unsa imong pilion sa mga options nga nasa imong atubangan? Mga babae ato ipatawagan eh. Katong nakatawag na ganina, yatag na nato sa uban ha. Mga girls ang ato ipatawagan kay sila ay nakarelate ani. Tawag around 0965 123 1300. Hello? Hello? 0965-123-1300. Hello? Ay, saan man eh? What's wrong? What's wrong? Hello? Uy, saan man eh? Is there something wrong sa atong network karon? At sa itong basahan, be. Hi, Master Poppy. Para sa akin ay... kajut lang ha. Wait lang ha. Hello? Hello, may gabi? Wala, may gabi mo tubag lagi. Yan lang ha. Hi, Master Poppy. Para sa akin, di na dapat... Para sa akin, di na dapat siguro maging choosy at that age. Baka ang kanang edad, baka magsisi lang siya at the end. I have a friend, master, na sobrang taas mag-set ng standard sa mga suitors niya. Ang ending, nag-iisa na lang siya. Walang baby, wala pang boy fee. At 36 for me, Master Poppy, wag na siya magpaniwala sa fairy tale nga love. Because in reality, wala namang perfect guy. If ever naging sila nagka-baby na at nag-fail ang relationship nila, at least may baby siya. Yung baby ang magiging forever niya. Linlin pala ng Kugman, avid listener ng Dear MOR since nung nasa Manila pa. And still dito, avid listener gihapon, pakigreet ko kay Baby Arky. Love, love, nanay. Thank you, master. Okay. Dili mag-long last ang relationship kung pareho mo dili magkasinabot. Daghan pang laki sa kalibutan. True love waits from Lalang. Ilahi po di si Lalang. Okay. Pwede na tumutawag tong gusto mo tawag na girl. Tawag na ron. Hello? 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 Kinsa name? Si Jane. Jane, inay sa imong radyo palihog? Or i-off? Or unsa pa ka? Kusog kay Jane. Okay na? Sige pa, hinay pag yun, Jane. Kinsa yung maminalain day, Jane? Si Aisa. O, dito lang siya, ipaduol lang si Aisa sa radyo niya. Ikaw palayo ka sa radyo. Ipahinay lang. Jane, pila edad Kuya. mo? 28. 28. Ay, ikaw ba sa imong edad karon gaka-pressure na baka? Dili naman, no? Pressure di ako. Pressure. Single pa ka? Dili. So, parang pressure lang ka in a way nga kanus baka pakaslan, ana? Murag, ingana yun kuya. So, nasabtan nimo si Gail sa iyang kuan. Oo. Pasabta daw maybe kaning kami nga mga lalaki usahay
Mga babae po na minaw, usay mingin gid gyapon sila nga dili dapat ma-pressure nga na eh. Pero pasabta daw mi sa feeling. Kanang feeling nga magulat bitaw ka kuya kung kanus aka ni Ayo pag kuya sa ako mga 23 pa ba ako? ay Atik-ate. 23 pa ba ako di ka mo tuo? Atik-ate. sorry. Ikaw na lang kanang master na lang tawag, master. Sige. Sige. Di ka mo tuo nga 23 pa ko? Atik-ate. Kanang tuon na lang. To yun na lang. Ha? Ay, na para di ta madugay. Lagi para madali ta. Sige, Jane. Ay, kuya naman Mr. lagi. Unsa ni unsa may imong opinion ana? Dapat Si Gil yun iyang piliun kaysa mag-LDR. Mas lisod yun kung LDR siya. so dito siya sa Singapore dapat. Dili, dapat kita itong lalaki master Si po, Art. si Art. Dapat kung love niya si Gil, muli siya, di ba? Nya ang Mas- dabi ang trabaho. Daghan man siguro og pangitaan nga trabaho dari sa doon para mag-uban sila duha. Dagan trabaho Dili man siguro. pero ang iyang sweldo kay 1 year dito 1 month ra. Mas lisod kung sa ko akong love jud niya si Gil Mm. or love jud ko niya. Dapat mangita siya gawin nga mag-uban ni, di ba? So pareho gyapon ka ni kuan nga dili ka ganahan og long distance. Oo, okay. Para sa ako, na-experience na ko iyang kaagi. Nga. Kaya na, LDR magud mi karon sa ko ang kuan Mr. Pop. Master, Nga. ikaw yung master po. Master. LDR mo. Oo. And then, what And happened? then, ang akong gusto, dapat damira siya sa kagayan mga trabaho. Kay kung dadto manggod, gamay nga bikil, dili Asa mo dadto? maistoryahan. Dito siya sa Manila. Okay. Unya, dako siya sweldo daw. Dito. Pariharag yapon siguro kay dili ko gapangutan na siya Zulio Master ko. Taga dito siya? Dili taga Derera. Okay, so unsa day yung ganahan dito? Gusto daw niya nga murag mag-level up iyang Iyang pamumuhay, iyang lifestyle? murag nga na Master ko. Nya, dili ka makaadto day. Dili kay layo magud sa kong pamilya. Di man sa ka magbaklay. Magkuan ka, Dili man good kay. mag-airplane. Kung dadto magud ni Master ko. Okay man kay. Iyang pamilya na po dani. Oo, na diri. Sumurag advantage na unta kung danhin na lang mo, no? Oo. Kaya wala di sa kabalo Master. unsa iyang rason nganong muingon gid siya nga dito na lang good kay kuan. Unsa iyang marag bugat nga rason? Gusto niya dadto Master kay mas dako daw siya sildo dadto. Niya sa iyang pagtrabaho dadto murag wala man siya natin. Na. So muna ang imong kuan pod nga unsay dakog sweldo niya wa malay ka natigo marag something ana. Mao gani Master po nga akong gusto nga dani na lang siya magtrabaho sa Cagayan. Nya duol pa, advantage pa. Oo, duol na sa iyong pamilya, duol na po sa iyong pamilya. Unya everyday pagid mo. Dili sa kapoy ka ha. Sige mga twice a week. Mga once a week. Para na trailing. Ba? Usahay ngit-ngit, usahay hayag. Kipat-kipat na lang. Pwede gyapon. Basa. Lata. Lata na, lata pa. Dili Anyways. po, basta lang siya. Anyway.
Anyway, Jane. Nagkikilig si Aisa. Grabe, gin mo rin nakarelate po ni si Aisa. Oh. Ambot niya ka-release ko siguro siya, Master Sige, Pope. sige. Ato na lang ikuan. Si Aisa po mo po'y pareha po mo opinion? Oo, mo, gyapon siya, Master Pope. Nagsabot man mo. Wala. Bitaw, so ang mga lalaki ang mo adjust dapat? Oo, Master Pope, kay kung love me nila, mas piliun mo nila. Okay, kung Tama po, no? Hinuon, no? Kay nganong magtrabaho man ka. Para sa family, yung kakabiyaan nimo ang family tungod sa imong LDR. Pero, i-open gani imong mind. Kung dito na lang gani sila. layo mong good, Master Pope, kay kung ladto mi sa layo, naguban lugar mi. Pero ang among pamilya kay mas need manggod ang amo ang time or among presence, di ba? Ang isa pa sa malayo o maduol maura man gihapon kwarta ha. Malagi. Mura Tama po. gyapon sweldo ha. Lagi na. Pero kung what if murag Singapore nga gap, Philippines, Singapore nga mga kuan kay. Lain biya dito Singapore ha. Minimum lang nimo usahay gani bisag kanang kuan lang kaning food server lang mga 60,000 biya gyud na ang bulan. Lagi, Master Pope, pero kung sa kuha mas gusto ko nga diri ra gyud mi kaysa lagi umuyo. Lagi pareha punta. Pareha ta. Bahala nagsaging basta labing. Ayaw lang. Pero mo dili saging pod na saging, friend, dili Master pod Pope. saging. Usay pod na banana Q. Mingo plot ng banana split. Banana cream. Saging gyapon de. Beta. At least lain-lain po tayo, di ba? Oo, hindi mo para dili sumo everyday basa. Lala, grabe yung gini si Aisa, oh. Pakikusi lang ko ni Aisa, bi. Sige. Bitaw. Sige, salamat kasi sa imong opinion ha. Mga pa kog opinion sa lain nga kuan. Iba na to mga caller nga girls. Unsa may akong maidalit nimo? Naamo mo request? Isa ra ha. Magkuhan ni Master Pope man. Magkanta? Request me song. Okay, sige. Unsa man? Nadugay kay tanan. Ay, iparelate na lang daw, Master Pope, si Aisa. Unsa? Iparelate na lang Unsa iparelate? sa story. Sige, mag-comment po siya. Sige, Aisa, hali. Hali na ni Dool. Aisa, Dool! Ayaw Hello, Master Pope. ayaw kayo sabak ka. Ayaw gilok kayo ng ingana lagi. Ayaw lagi pa. Sige, diara ka ha. Diara ka. Master Hindi mo Pope. po nga naman ka. Tulgon ko mga ingana nga conversation katulgon ko. Bitaw, Aisa. Wala ako lagi dili. Pilay edad ni mo, Ais? 22. 22. Sige. Unsay kuan nimo, Ais? Unsay imong opinion ana, Ais? Pareha gyapon mo opinion. Lahat man guning ako experience Master Pope kay di sa nara sa dol di man ko tiksan. Ha? So, di ba, nadungga na to. Hello? Hello? Nawa, ano yun noon? Na foot tall. Master Pope, kung ako kay Gail, dili ko magsugot sa gusto ni Art, kay siya ra Japon mag-suffer sa last kay ngilad batasan ang laki 1 month pagani sila nag-uban tapos layo pa jud sila sa ila pamilya ilabi na mag-away sila wala siya maistoryahan. Okay. Hello? Hello, Master Poppy. Hello, kinsa man eh? Hello? Si kinsa ni? Hello? Chiclet. Hello? Chiclet! Chiclet na natulog na tanan nimo mga kapamilya diha. Natulog na Lagi, hinahina lang Chiclet ha. Ang imong pag-utot, hinahinay lang pag-utot pod. Pila edad mo Chiclet gani?
20 pa. Mag-21 pa, Master Poppy. Unya, minyo na, sa mani. Wala pa. Wala pa, gusto ka magminyo? Naway plano, Master Poppy. Wala Ayaw pa sa- yung plano. Unsa, pero, nagtuo ba ka nga ma-pressure gid ang babae? Oo, ma-pressure magid Master Poppy, Mm. bay. Kay? Kuan kaning sa iyang age pod. Unsa di dapat nga mga, basta moabot na kainga na nga age, murag ka-pressure Kaning- na ka, feeling nimo. Kaning yun ako na siguro na Master Poppy na mahalin pa na kung Unsa nga mga Di- age lagi dapat nga ma-pressure ang babae? mga 29 29? pataas. Pataas. Ano, 28. Kay ang unang pangunahing rason is Kuan kaning basig kuan Master Poppy ba dili na siya makakita Anak. og kaning Oo, makaanak, di na siya makaanak. oo Master Poppy. Ingna lang ko. Solusyonan na to ni ako ay bala. Char lang. Bitaw, so Chiclet, di ba nakita nimo nga si Gail, daghan siya nakakita nga negative kang art, Mm. di ba? And Oo. tinuod ba nga wala man say perfect nga lalaki. Mao gid Master Poppy. So, ang imong advice sa iya is Kuan kaning kung nara magid na siya Master Poppy bay kung makontento siya kung Ah. na word na kontento mm gid kaning kuan na niya kaning suportaan baka nang musabot depende na po na sa pagsabot Master Poppy mm kung sa kuha lang mm lahi gid ning LDR Master Poppy bay Mm. makabit dool Master Poppy sa Maka? Victor Unsa to? makabino ang gani og kaning dool sa nakalagyo Master Poppy. Pod, no? Pero dili po nato itanan, pero most of the time, tama? Mao gid Master Poppy. Naiuban nga kanang wala nakabinuang pero wa lang nasapon. Guilty mo na sila, nagkatawa na sila ron kanang ng mga lalaki nga wa nasapon na si yes. Ito kaning masapon na ba Master Poppy kay kuan Limod. deny ka. Oh, da. Nakoy migo ana, nakoy migo. Giingnan pagiguan ko. Kinsa na Master Poppy. Basta na nasa ko mind. Oh, inga na actually tinuod na mga girls. Naminaw mga girls basta ang lalaki gani todo deny. Ha? Lahi ra pud tong lalaki nga sincero gyud. Ayo lang sad magpalabi kay naagid toy lalaki pud nga sincero. Masakitan piya pud ming mga sincero nya inyong buhat-buhatan og kuan sala. Lahi pud na nga isyo. Pero naagi lalaki nga todo deny. Bisag na sapon na hand in hand. Tang to tang. Ha? Kinsa ko? Nganong na ako diri? Ay. Dayon, walk out dayon diretso nya pagkauman din flowers dayon pagkauman. Pasaylo ako. Di na nako to sabon. Ika usa na lang. Bitaw sana magbago na sila ba, Chiclet? Mao gid Master Poppy. Hinoon Ano mo. ging pina kaning dili wala man ti kagi biyaan di ba pero gidungagan lang. Gilig. Manigi kong ba? So, ang babae la dayon, di ba, maluoy kayo, atong madunggan sa mga inahan, nga mingon na lang din nga, asag di lang, at least, nagkuhan pa mangyapon siya para sa among mga anak. Di ba, luoy kayo eh. Mao gid Master Because Poppy. they deserve to be loved and be Yes. treated in the same way nga kuan. Pero ingon sila na ako'y nakita da ni Chiclet no kaning ambot ko mutuo ba kaani ang Saman Master Poppy. ingon ani ang relationship give and give ra daw gid na. Dili Oo. take and take. You will Kinsa know man na, Master Poppy. mga girls, mga lalaki pod, you will know that you are treated right or you will know nga right person na siya kung gihatag niya ang ang iyang gihatag is labaw pa sa imong gihatag. Grabe la humad. Di ba ang iyang gihatag, sample naglab ka. Pero imong makita sa iya nga murag labaw pa gid ang iyang love nga iyang gihatag sa imo. Mo di daw na ang right person.
Muro bitong murag gakaulaw ka sa iyang ka the best. O, kung ano ka Master Poppy, kaning, kung ikaw naghatag og G's, Mm. makita ni mo sa iya, og maghatag sa 15. Ano? Di ba, example, mga girls, usahay ba, manglaba ka para sa iya, lugar, di ba? Kung example, live-in, ikaw nang laba sa iya, pero ang imong pong kadawat sa iya, kay grabe, diamonds! Agoy, Bahala lagi mga sabad akong mga kuko, ag mga kamot, basta kinay diamonds niya. ay, Depende ra gud bahalag na. daghan kay Master Poppy, no? Oo. Ha? Ambot lang. Bahalag daghan kay labunon, napay uban. Lagi sa pag napay uban dia unsa na labhonon gang? Adili rings. Sing sing. Bitaw, pero ingani daga tuo ba kani? Kaning the more Oo, the tinuod gina siya Master Poppy. Mm. Kuan kaning naro magid na siya kuan Master Poppy bay sa kaning sa inyong duwa. Hmm. Pero Pero dinadili- ako gatuo ko always- aning basta gugma bitaw give lang ng give. Dili Master Poppy oy. Dili. So kailangan give jud mo ka moingon nga unsay akong na-take ana lugar dapat lugar ka mangutana pod. Kuan murag initiative siguro Master Poppy. Kuan na sa imo ha. Isod pug Master Poppy na kaning sige ra ka og kuan dawat sa imong partner na ikaw po di pud ka mo hatag. Dili ba? Para sa ako ako Master Poppy, basta mag-love ko, give lang yun ng give. Meaning kung daghan kay ko gaka-take, dapat mo give yun ko kay dili pwede nga kuan mo bitaw miin siya nga I love you mi ko I love you more. Dapat ingana gid daw. I miss you more. Ana gid daw ang tubag. Oo, Master Poppy. Ba? Para at least fulfilled ka and wala regrets, no? Mao nang gikuan Master Poppy na kaning kuan basi bitog kaning siya mag-uyog pa sweet pa kay pag-abot og minyo lahi nang ginapagita. Pero kung Ang pero kung ingana man gud ang ato attitude kanang mag-give lang bitaw ta bahala nagmagansita. Kana the more manggod mo magnilumbaay sa inyong love, magnilumbaay mo og give. Di ba? So unsay mahimong effect? Di ba magpatong-patong ang goodness? Di ba? O kaysa magsige na lang tag ikaw manggod sige blame. Dili ikaw gyud kay ikaw gyud. Kwenta na nangwenta. So nangwinta negative per me ba instead na I'll give something. Sige lang kag take sa iya. Sige lang take. Dili ikaw manggod to na gansi ko atong gikuan ko nimo. Dili gigansi ko kay kuan ka bahog tiil. Ikaw bahog kamot. Ay, Mga past na inoon. Sige, i-request na lang na imong favorite kuan. Salamat kasi imong opinion, Chiclet. sige. Say Kaning favorite request song lang. mo. Request lang ko Master Poppy og kaning maybe it's wrong. Maybe it's wrong? Oo. Kitsa na ko na ning. Anong maybe it's wrong to say please love me. Maybe it's you? Ano sa ni? Ambot mo may mag maybe it's wrong madigong title lang. Pa sure diha. Maybe man siguro na. What wako ka na ng title Master Ay Poppy. sabi ato sa i-play daw ni Bimo ba ni siya be? Maybe. Maybe. Maybe it's wrong. Himo. Sige, Chiclet. I-greet na yung mga friends. Go. Kaning i-greet na ako akong uncle, nagapaminaw sa taxi. Nagkuhan siya, nag-drive. Hi, Uncle RR. Si Jan. Hi, Jan. Taga-kampo, taga-naawan. Mga kutola, natulog na. Good night la. Greet po na ako mga Aragon family, Solaria family, Ilican family. Anak lang, Master Poppy. Kana lang. Thank you. Thank you, Chiclet. Tulog na. Sleep na. Na-off na gid siya. Anyways. Dagan po na mga nag-message dani. Naghatag sa ilang opinion. May na lang ba matabangan si Gail ba nga makarong
para sa ako, Gail, kuan man gid Gail. What makes you happy? Kung maka-happy gyud si kuan and forever kang gusto nga siya gyud. Pili gyud nimo siya kay na gyud na sacrifice. Basta love gyud na gyud na sacrifice. Kalaunan, syempre mo balik ra man gyud mo gyapon dani hindi man siguro mo sa Singapore lang. Okay, in the end wala may mo take care sa inyo ra mga family. Hello master, dapat manggod ang lalaki may mag-decide ana kay siya man ang mahimong padre de pamilya para man pud na sa ilang future. Yeah, tinuod no. Kailangan pud mo sacrifice pud si kuan. They should meet in between pero gakalibog pa si Gail sa buhaton. Yes, tinuod pod. I agree nga si Art gyud ang mag-decide ana. And kana meet in between. Kanang mag-agree ang usa, ang both parties dapat nag-agree. Dili kay isa ray matuman. Master Poppy, mas importante jud ang family kontra sa relationship. Okay, yes, tinuod po. Kay ang uyab dagan ka makita pero imong family mao na gyud na sila. Master Pops, may gabi si Nico di ini ang ako lang ba kung wala man gani magpaubo sa ila or mo volunteer dapat magantos na lang sila sa LDR ug dapat po they should trust each other and there should be loyalty just for their relationship to last. That's the practical way and only the last option to their situation. Paki-translate mga igala nag-English. Ito be last. Hashtag Dear MR Options. Dapat ang lalaki ang mangita og way nga matuman ang gusto ni Gail. Kay kaming mga babae o kasagara babae gusto jud nila nga ginasuyo sila per me. Tas mas ma-appreciate sa girl ang effort sa boys. Si Art okay na unta siya para kang Gail pero sa dihang nag-uban sila 1 month sa inana na siya maningka no. Unsa pa kaha kung abta na sila years, di ba Master Pops? Tinot. Yeah. Tinot. So, kung unsay makapahappy kang Gail mo, na. Kung happy siya sa isa ka lalaking ingana, despite sa imperfection ni Art ba? Kung madawat niya, yan pilion si Art. Pero, syempre, what if karon nga mga moment, what if nag-decide si Gail nga family gid iyang gi-choose. Niuli gid siya. Wa siya nagpadala kang Art. Unya, what if ma-realize din ni Art kung unsa ka importante si Gail, di siya na lang maapas dani dayon kung gusto gid siya nga si Gail gid ang maminyuan, di ba? Depende na nila. Basta ako, time na. 12:07 na po mga pamilya. Wala na akong igon time. Kita-kits pa rin tomorrow alas 8 ng gabi sa MR University. And atong Dear MOR December 4 episode is entitled Hashtag Dear MOR Bunga. Dear MOR. Nagiging busy man ako, may mga pangako man akong hindi natutupad sa'yo. Hindi yung kabawasan ng pagmamahal ko sa'yo. Tandaan mo yan. Abangan mamaya sa Dear MOR. Hashtag Dear MOR Bunga. Murag busy ang tao pero dili kabawasan ng pagmamahal. Basta busy ba ang tao? Nagpasabot ba nga wala na siya, di na ka-importante para sa iya? Pag busy imong partner, busy imong papa, busy imong mama, nagpasabot ba nga wala na siya'y love sa imo? Wala na siya importansya. O, masiguro na. I don't know kung unsa na kinsa tong nagstorya, kinsa yang gistoryahan. Ibawan na to na ugma ha. Alas 10 gyapon ang Dear MOR. Daghang salamat and palakpakan sa tanan mga nagbilar karon. Wherever you are naminaw karon sa MOR mga mig, salamat sa inyong support permi sa atong mga programa. Ready, set, more, alas 4. Kauman si Rico Suave and Sweet Maricar.
Tangin ninyo sa kadlangan, ha? This is Master Poppy saying, don't worry, be happy. Pag may problema ka, huwag mag-alala. Just don't give up. Never, ever give up. At kung wala ka naman maganda i-comment, huwag ka nang kumoment. Sa mga single ladies and single moms na naminaw karon, ipaduol na inyong mga aping sa inyong tapad. Ipaduol na dahil na ang inyong mga ilok sa radyo. Kay mukis na ko sa inyong kilikili. Are you ready? Sarap-tarap. Galing lang na ibuhok. And I'll be leaving you with a quote gikan kini sa atong drama sa kwento ni Gail. Hashtag Dear MOR Options. Kumpleto ka. Kumpleto ka kung ang insakto nga tao imong maminyoan. Pero kung sayop nga tao, human